Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamantay sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kining inyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, mga panghinaot nga nakapagpahalona na kamustag sa tagsa niyo mga lingkuranan o banaw sab sa tagstag sa mga radio seats. Aron sa ingon ni ana mo ini magamit karon ni na sa paminaw sa pagtuon sa mga kamaturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mapagabasahon kan dili supakon ng Biblia. O kami mga panghinaot ng panalangin ni Master kanunay yung tanang ipaabot sa tagtag sa mga pamagalingon, hatagan kamo niya sa kapiskay kabaskog sino mga panglawas, labaw tanan sa pagkamadasigon sa tagtag sa mga panghinauna. Aron sa ingon ni ana hapsay ang inyong pagtimtimbang ini mga kamaturan. O kining higay kini nga programa bati niyo sa Power Radio musugod kita alas 7 mulong tadang sa alas 8 sa gabihon o sa Waikorat Radio FM sa Balingasag mabati usab magsugod sa alas 8 mulong tadang sa alas 9 sa gabihon o sa Radio Ultra matag domingo sa buntag mabati alas 10 hangtod sa alas 11 sa kabuntagon o sa RPN Teleradio mabati magsugod kana sa alas 12 mulong tadang hangtod sa launa sa kahaponon. O kini nga programa mga langitong lamdag sa kinabuhi diri sa Mindanao sa Visayas area adunay 26 ka mga radio station din na ang programa sa PBCM gitawag mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug ninyo nagkaroon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagton sa kamaturan among ihatod dia kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab ka mga kaigalan ug kaigsunan kani sa inyong alagad sa kahanginan? Brother Lloyd Badera mo sa makiguban kay ninyo nininingtak na alang sa pagpadangat sa kamaturan ug karon ug paila pang kauban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalan ug igsunan kini sab si Brother Rumi Rama Camus katumbayayong sab karon sa pagatuog kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan mga igsunan kini alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga may usang nga magiguban ni takna. Aron sa pagpadayon mga igsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Inigyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang atong pagaisgutan o sa dili pa ta moadto sa unahan nga kabalunsab sa mga kaigsunan sa PBCM nga dili na lang po matagdan ang pagligid sa mga adlaw, pagligid sa mga semana ug bulan. Mabot na sab ang bulan sa Marso, nga mao na sab ang pagsaulog na sab sa adlaw natawhan Princess Angel Liberty Marso 9 ug 10 o mao na sab na ang pagtambong sa mga kaigsunan gikas nagkalain-lain nga mga dapit o ninihigyaw na dili nato sa tagsaon sa pagsangpit ang tanan nga mga dapit dinanaang mga sakop sa PBCM ug mga membro ato na lang gi pangumusta ang tanan kutob sa mga nagsudong o kanunay sa atong programa sa Facebook ug sa YouTube o sa maabot usab niini nga kakusgon sa Power Radio o nining higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang timang atong pagaisgutan ang kabahin may tungod sa kasiguruhan sa tao sa pagpangalagad din magkinaunsa man ang atong kasilikan sa atong kaugalingon labi na sa dagan sa panahon nga makasiguro kita nga dunay Dios nga mutabang kanato ug muluhas kanato ngana nga sistema ngano nga kana mo'y pagadad-on nato nining kagabihion karon. Tungod kay ang pagtulon ang PBCM nasa pagpamatod sa dapit sa Espiritu Santo sa pagpangalagan. Unya nga naman nga wala man sa dapit sa stand sa pagpamatod sa dapit sa atong Ginoong Kristo o sa dapit sa atong Ginoong Hiyuba. Dunay rason ingon ana nga sistema. Pero dakog kalambigitan ang amahan ug ang anak sa dapit sa pagpangalagad ngano nga kami nakapangalagad diha sa Espiritu Santo. Kana ang balaang rason tungod kay nalatid sa Biblia ug kami naalamang naglantaw sa Biblia ug ang among pagtuo gisandig diha sa nakasulat sa Biblia sa kasulatan tungod kay mauna ang gihatag ni Master nga pahimangno ngadto sa tanang mga misyonaryo ug mga misyonarya nga gilatid sa mga balaod sa misyon sa pahina 14 numero 9 balaod. Ingon ni ana nga sistema. So sa unang panahon dili malikayan nga ang mga alagad sa Dios sa unang kapanahunan ang katawhan sa Dios dili mao ang Iglesia ni Kristo ni wala pod ang PBCM.
Tungod kay sa unang kapanahunan ng alagad sa Dios sa una o ang makatawan sa Dios nga siya mismo nagtukod mao ang atong Ginoo ug ang iyang katawhan gitukod gitawag Israel o sa prueba ni anak Brad Israel. Yang puriba na Brad Makaraya itong basahon des nakasulat sa Ikaduhang Samuel Kapitulo 7 versikulo 10 kama 24 gingon, ug ako magapili og dapit alang sa katawhan nga Israel ug magapahimutan kanila aron sila magapuyo silang kagalingon nga dapit ug dili na mabalhin ni magsakit pa ang ingon sa sinugdan. 24 gingon, ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw yuba mahimong ilang Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia nagtukod si Yuba og katawhan gitawag Israel aron mahimo nga iyang katawhan. Sa opisyal nga ngalan gitawag putog Israel. Unsay prueba ni ana Brad Rumi nga ang katawhan sa Dios gitawag sa opisyal nga ngalan og Israel. Ato lang basahon Brad Makarayo kini kasulat sa unang mga hari kapitulo 13 bersikulo 31. Og si Elias may kwa og napulo og duha ka bato. Sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehovah nga nagingon ang Israel mamaoy imong ngalan. Busa, opisyal nga ngalan gitawag Israel. Ug katong Israel mga alagad to sa Dios. Ang Israel gid mo yung mga alagad sa Dios sa unang kapanahonan. Sa prueba Brad Jiggy. Ang prueba ni anak Brad Makaraya tolong basahon diri sa Levitico Kapitulo 20 versikulo 55. Kapitulo 25. 25 versikulo 55. Kaya alang kanako ang mga anak sa Israel mao ang mga alagad sila mao ang mga alagad ko nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto. Ako mao si Jehovah nga inyong Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang Israel mao ang alagad sa katawhan sa Dios o alagad sa Dios. Sila ang katawhan sa Dios. Si Jehovah mismo mo'y nagtukod. Ug kadtong Israel, sila nga mga alagad nga mga katawang Israel o mga katawang Israel nga si Jehovah mismo mo'y nagtukod. Ang auhag sa unang kapanahunan adto ang mga tao maghiusa sa pag-alagad sa atong Ginoong Jehovah. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano ang prueba Brad Makarayo? Basahan nato nakasulat sa Deuteronomio Kapitulo 13 versikulo 4 ingon, magalakaw kamo sunod kang Jehovah nga inyong Dios ug kaniya mga hadlo kamo ug mga bantay sa iyang mga sugo ug magasugot sa iyang tingog ug kamo mag-aalagad kaniya ug managhiusa ngadto kaniya. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang mga katawhan sa Dios o ng kapanahonan, Israel. Sila ang mga alagad, sila ang katawhan nga gitukod sa Dios. O ang auhag sa unang kapanahonan, ang mga katawhan adto mag-alagad sa atong Ginoong Jehovah. Sa unang kapanahonan, katong katawhan nga gitukod sa Dios, sa tibuok nga yuta, walay lain nga ila sa Dios nga mga katawhan diri sa ibabaw sa naong sa yuta, maura gyud ang atong Ginoong Jehovah. Diya sa nakasulat sa Amos kapitulo ang atong kapitulo mabasa nato 3 bersikulo 1 ug 2 nga giingon sa pagpayag ang Israel mao lamang ang giila sa atong Ginoong Jehovah sa mga katawhan diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Pag mangita pog kaog mga katawhan nga dunay Dios sa ilang kinabuhi, kadto lamang ang Israel. Unsay prueba? Sa nakasulat sa balaang kasulatan sa Ikaduhang Hari Kapitulo 5 versikulo 15, kana mo'y atong mabasa sa nakasulat sa Biblia nga ang katawhan nga Israel sila lamang ang may Dios nga matuod. Tinuod nga dunay mga Dios sa unang kapanahonan pero kato mga Dios sa una dili to sila Dios nga matuod. Sa nakasulat sa balaang kasulatan nga nabasa sa nakasulat sa Biblia. Busa ingon ni ana ang nakasulat sa balaang kasulatan. O sa unang kapanahunan, katong mga katawhang Israel, sila mao ang mga katawhan nga sa panahon sa kalisdanan ang Dios dili makatalikod nila. Sa panahon nga sila manginahanglan og tabang ang Dios nga ilang gialagaran nga mao si Jehovah din didto sila nagiusas pagalagad. Dili makatalikod nila kun dili buhatag sa iyang pagtubos bisan pa sa pagluwas. Unsay prueba ni ana Brad Jisrael kung atong basahon nakasulat sa Biblia. Atong basahon diri Brad Magarayo sa nakasulat sa Deuteronomio Kapitulo 7 versikulo 6 lapos sa 8 giingon sa pagpahayag. Kay ikaw mao ang katawhan nga balaan alang kang Jehovah nga imong Dios, si Jehovah nga imong Dios nagpili kanimo aron mahimo ikaw nga usa ka katawhan nga iyang
iyahon labi kay sa tanan nga mga katawhan nga anaa sa ibabaw sa naong Nga sayuta. ania sa ibabaw sa naong sayuta. Oh. Siyo ba wala maghigugma kanimo ni magpili kanimo tungod kay kamo labing daghan sa tanan nga mga katawhan kay kamo mao ang labing diutay sa tanang mga katawhan. Apan tungod kay siyo ba nahagugma kanimo kaninyo ug tungod kay buot siya nga pagabantayan ang panumpa nga gipanumpa niya sa inyong mga amahan mao nga gikuha kamo ni Hiuba pinaagi sa kamot sa kusgan o gitubos niya. Pinaagi sa kamot nga kusgan. O gitubos niya kamo gikan sa balay sa gikan sa kamot ni Paraon nga sa Ehipto. Busa sa nabasa sa Biblia, ang Israel gipili sa Dios dili kay tungod kay sila daghan. Jutay lamang ang katawhan nga Israel nga iyang giila ug iyang gipili. Sa panahon sa ilang kalisdanan, ang Dios nga si Hiuba nagtubos kanila gikan sa balay sa kaulipnan, gikan sa kamot ni Paraon nga hari sa Ehipto. Ingon ni ana ang nakasulat sa Biblia. Si Hiuba nagtubos ang katawhan nga Israel. Sa gibasa ni mo Brad Israel, sa King James Version gitawag pagtubos. Sa ubang translation sa Biblia kanang pagtubos, unsa nay tawag ni anang pagtubos? Din gibuhat sa atong Ginoong Hiuba ngadto siyang katawan nga giulipon ni Paraon nga hari sa Ehipto. Nya mao ri gyapon nga sita sa Brad Magarayo atong basahon. Deuteronomio Kapitulo 7, versikulo 6 hangtod sa versikulo 8. Sige, palihog pagbasa. Gingon ka na sa pagpahayag Brad Magarayo. Kay gipili sa Ginoo nga inyong Dios nga mahimong iyang espesyal nga katawhan. Gipili kamo sa Ginoo o gihigugma dili tungod kay ang mas daghan kamo kaysa uban nga katawhan kay kamo paman gani ang pakagamay sa tanan nga gipili. Kamo paman gani ang pinakagamay. Oh. Gipili niya kamo tungod sa iyang gugma kaninyo o gituman niya ang iyang gisaad sa inyong mga katigulangan mao nga gipagawas niya kamo. Mao gani nga gipagawas kamo. Sige. Niya sa Ehipto pinaagi sa iyang gahom o giluwas sa pagkaulipon sa Paraon nga hari sa Ehipto. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gipili espesyal ang katawan ng Israel. Dili kay tungod sila daghan kundi sila ang pinaka mas gamay nga mga katawhan. Nagipili sa Dios. Og ang Dios nagluwas kanila sa gibasa ni Brother Israel sa ampulong sa Dios. Nagluwas kanila gikan sa pagkaulipon gikan sa kamot ni Faraon nga hari sa Ehipto sa atong nabasa sa Biblia. Busa si Hiuba nagtubos og nagluwas iyang katawhan nga Israel. Buti pasabot wala siya makatalikod siyang katawhan. Sa ilang pagtuaw sa ilang kalisdanan nga nangayo silang tabang sa Dios nga ilang giligaran, wala hikawi sila sa atong Ginoong Hiuba. Gihatag niya ang pagtubos o pagluwas. Unsa ang prueba ni anak Brad Lloyd nga katong makatawan nga Israel sa panahon nga sila naulipon didto sa mga kamot ni Faraon nga hari sa Ehipto, nagtuaw sila ngadto sa Dios nga ilang gialagaran nga mga atong Ginoong Hiuba. Ano yung prueba, Brad Makarayo? Basahan na ito nakasulat sa Exodo Kapitulo 3, versikulo 7, lapos tangadto sa 9, mingon. Ug mingon si Hiuba, nakita ko pag-ayo ang kaguol sa akong katawhan nga atuwa sa Ehipto. O hindunggan ko ang ilang pagtuaw tungod sa ilang tinugyanan sa buhat kay naila ko ang ilang kalisdanan. Og nanaog ako sa pagluwas kanila sa kamot sa mga Ehiptohanon og sa pagkuha kanila gikan niadtong yutaa ngadto sa usa ka yuta nga maayo og halapad, sa yuta nga nagapaagay sa gatas ug dugos, sa mga dapit sa Kanaanon, sa Hitihanon, sa Amorihanon, sa Perisihanon, sa Hibihanon og sa Hibusihanon. Ug karon tan-awa ang pagtuaw sa mga anak sa Israel nagaabot sa akong atubangan. Labot pa nakita ko ang paglupig sa mga ginalupig kanila sa mga Ehiptohanon. Basa sa nakasulat sa Biblia tin-aw, klaro nga sa panahon sa atong Ginoong Hiuba, nagtuaw di ay ang mga anak sa Israel ug niabot ang ilang pagtuaw. Nangay pagtabang ba? Ang ilang pag-antos, giulipon sila ni Faraon. Niabot sa atubangan ni Hiuba o ni kanaog si Hiuba sa bersikulo 8 mabasa og ninaog si Hiuba sa pagluwas kanila sa kamot
sa mga Ehiptohanon. Sa pagkuha gika sa Israel gikan ni adtong yutaa sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ingon ni ana ang kapalaran sa mga alagad sa Dios. Katubang naagid ka sa timing nga panahon nga ikaw nangalagad sa Dios nga ang pagpangalagad mo naa ka na butang sa husto. Butang ta panalitan kami nga PBCM ug naa pa ta sa panahon sa atong Ginoong Jehova karon. Ni wala patas panahon sa atong Jesucristo, ni saylo pa man gani sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, wala ta nakaabot sa panahon sa pagpangalagad sa mga apostol, si kinsa man mi nga dili mangalagad ug dili makighiusa sa pag-alagad dito sa atong Ginoong Jehova. Pero kay wala man ta matawo ni anang panahon na igo ra man ta nagbasa, ato lang ginungtan ang nakasulat sa Biblia kinsa sila ang giluwas. Kinsa sila ang gipanag-iya sa atong Ginoong Jehova nga mga katawhan. Walay laing nabasa nato mao ang katawhan nga Israel. Og sila nga mga katawhang Israel, sila mao ang nakasulat sa balaang kasulatan nga mga alagad sa Dios nga sa atong nabasa nga mao ang nakasulat sa balaang kasulatan nga mga nag-alagad diin sila mao ang giluwas. Na wala man ta sa panahon, wala ganit ta makaadto sa ito, ganit ta na apil batas pagkaulipo ni Faraon ni Haring Paraon, wala. Busa igo lang ta nagbasa. Busa sa unang panahon klaro nga naa nay mga alagad. Gumikan kay wala ta atong pangitaon ni panahon naron asa kaha ang panahon nga nahitakdo nato karon nga mga lagad ta para makabaton tag kaluwasan. Busa step by step ang among pagtuon sa mga kamatuoran nga gilatid sa Biblia, among gipadayag kinsa silang mga alagad, mao ang Israel. Sila ang gipahinungdan sa pagtubos sa atong Ginoong Jehova. Now, mao to ang mga katawan sa una nga giluwas. Mao na ang kapalaran sa mga tao nga ang Dios nga ilang gialagaran nga matuo dili makatalikod kanila. Na sa pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo, lain nasab nga mga katawhan ang gipahinungdan sa pagtubos. Ug dili nasab ang Israel. Ug ang mitubos nasab mao nasab ang atong Ginoong Jesucristo. Unsay prueba ni ana Brad JG? Ang prueba ni ana Brad Makarayo ato lang basahon sa Mateo kapitulo 20 bersikulo 28. Maingon nga ang anak sa lukat alang sa daggan. Sato pa ang atong Ginoong Jesucristo, iyang gihalad yang kinabuhi aron sa pagluwas sa iyang mga tao og pag lukat sa mga tao. Ug kung ato po ning basahon sa laing translation, gitawag po na siya og pagtubos. Sa ato lang basahon ang pulong sa Dios sa maorog gyapon nga sitas Brad Makarayo sa Mateo kapitulo 20 bersikulo 28. Bisan pagani ako nga anak sa tao wala muanhi dinhi sa kalibutan aron alagaran kundili aron mualagad og muhatag sa akong kinabuhi sa pagtubos sa daghang mga tao. Sato pa gitawag na siya og pagtubos Brad Makarayo og ato kung ato po ning basahon sa laing translation sa Catholic Bible Brad Makarayo gitawag po na siya og pagluwas. Ato lang basahon ang Mateo kapitulo 20 bersikulo 28. Sama sa anak sa tawo nga wala muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Sato pa katong paglukat, pagtubos og kato gitawag na siya og pagluwas Brad Makarayo. Busa, lain nasab nga gipahinungdan sa katubsanan. Mao nasab ang mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo. Si Kristo na mismo pod maoy naghalad siyang kinabuhi pinaagis pagpakamatay ingon nga lukat alang sa daghan nga mga tao. Sa translation na gibasa ni Brad Ziggy sa ang pulong sa Dios gitawag pagtubos. Gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon alang sa pagtubos sa mga tao. Ug dito sa Bibliang Katoliko gihalad niya ang iyang kaugalingon sa pagpakamatay aron sa pagluwas sa daghanan nga mga tao. Kinsa silang gipahinungdan sa katubsanan. Pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Unang-una iya matinun-an ug ang sala sa mga tao sa tibuok kalibutan. Unsay prueba ni ana Brad Rumi? Itong basahon prueba din ni Brad Makarayo nakasulat sa unang Juan sa iyang kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 2. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo ni ining mga butanga aron kamo dili managpakasala apan kun may makasala man gayud kita adunay manlalaban nga mga tubang sa amahan si Hesukristo ang matarong ug siya mao ang halad pasiguli alang sa atong mga sala ug dili lamang sa aturang mga sala kundi sa mga sala usab sa tibuok kalibutan. Tanawa. Mao man ang paghalad ni Kristo ang kinabuhi gibasa ni Brad Ziggy ganiya sa Mateo kapitulo 28 kapitulo 20 bersikulo 28. Mao nang pagpakamatay
ingon nga lukat, ingon nga tubos og pagluwas sa sala unang-una sa iyang mga tinun-an o sa mga sala sa mga tao sa tibuok kalibutan. Kana pila nakahugna ang nigawas nga manunubos o nagtubos. Si Hiyuba, una, ang iyang gitubos, iyang katawhan nga Israel. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, nitubos po siya. Pinaagi sa pagkamatay, ingon nga lukat alang sa daghan, unang-una, iyang mga tinun-an o ang sala sa tibuok kalibutan. Duha na, ang atong nabasa nga nitubos. O kinsa ang gitubos sa atong Ginoong Kristo, unang-una, iyang mga tinun-an. Kung kinsa sila, kadto sa unang kapanahunan, para nga ikaw, mailalom o maapil ka sa katubsanan kadtong mga alagad sa atong Ginoong Kristo, tanan nga mga nagkupot og mga butang sa unang kapanahunan, ang laraw og plano sa Dios tuwa na ang kahiusahan sa atong Ginoong Kristo. Bisan pa sa tanang mga butang nga makita o dili makita, mga butang sa langit o mga butang sa yuta, tuwa kahiusahon sa atong Ginoong Kristo ug maghisgot kag katubsanan paningkamuti nga nakapangalagad ka sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon ana nga sistema. So alang-alang mo atras pa ka sa panahon sa Israel nga ang gitubos Israel man. Wala man mataw panahon sa mga katawang Israel. So tuwa ta sa panahon sa atong Ginoong Kristo, dabi kay wala man ta sa panahon sa atong Ginoong Kristo, igo lang po natong gibasa ang Biblia. Kung sa unsang paagi sa pag-abot sa kaduhang panahon, kinsa ang mga tao nga gitubos o kinsa pod ang nagtubos? Mao ang atong Ginoong Hesukristo, mao ang nagluwas o nagtubos o naglukat sa sala sayang mga katawhan o sa tibuok kalibutan. Ug ang kayusahan tuwa sa atong Ginoong Kristo. Unsay prueba ni anak Brad Israel? Mayang buriba na Brad Makarayo sa Episo Kapitulo 1 versikulo 9 ngadto sa 10 giingon, kay diha sa tanang kaalam ug pagsabot iyang gipahibalo kanato ang tinago, mahitungod sa iyang kabubuton sumala sa iyang gilaraw sa maayong tuyo nga gilaraw diha kang Kristo. Iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon ni nigabot sa tukma nga panahon, laraw sa paghiusa diha kang Kristo sa tanang mga butang diha sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Busa, laraw day sa kayusahan diya sa mga butang sa langit ug mga butang diya sa yuta. Ug kadto sila nga nagkahiusa dito sa atong Hesukristo, mao tong gipanagtawag nga gipahiluna diya sa usa ka lawas. Unsay prueba ni anak Brad Rome? Atong basahon Brad Macrayo kining nakasulat sa Kolosas sa kapitulo 3 bersikulo 18. Mga asawa, pasakop kamo nga masinugtanon sa inyong masigkabana. Ingon nga maoy angay diha sa Ginoo. Busa, sa nakasulat sa balang kasulatan, Kolosas 3, versikulo 15, Brad Rome. Palang pagbasa sa versikulo 15. Sige. O pariya ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing nga ngadto sa maong kalinaw kamo sa pagkatinuod gipanagtawag diha sa maurang usa ka lawas og magmasalamaton kamo. O busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, diha di ay sa lawas gipahimutang ang mga tinawag sa panahon sa atong Hesukristo. Hain ning lawas sa Kolosas 1:18 mao ni ang iglesia. Diin ang iglesia lawas ug ang ulo si Kristo, ug sa unang Korinto 12:27 sa English King James Version giingon na, now ye are the body of Christ and members in particular. Kamo mang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin o membro niini. Busa mga membro sa atong Hesukristo gitawag og iglesia. Sila nga mga membro, mga tinawag giusa sa lawas, din sa opisyal nga ngalan gitawag nag iglesia ni Kristo, Roma 16:16. Nganong gitawag og iglesia ni Kristo kay siya mismo mo ay nagtukod ana, Mateo 16:18 gisultihan ni Pedro, sultihan kay ikaw mo ko si Pedro, ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Busa, iglesia ni Kristo ang gitukod ni Kristo. Sa unang panahon ang katawhan nga gitukod sa Dios Israel. Ang nagtukod si Yuba o iyang gipahinungdan sa iyang pagtubos, panahon sa ilang pagtuaw sa ilang kalisdanan. Nangayo sila tabang sa Dios nga nanggaran ng matong Ginong Yuba. Niya na po'y gitukod sa Dios nga katawhan, iglesia. Mauning iglesia ni Kristo sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Kini niya sa Biblia sa atong nabasa. Mao ni ang gipahinungdan sa pagtubos o pagluwas sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa pagpakamatay. Niya ingon nga lukat og pagtubos alang sa kaluwasan sa iyang mga tinun-an og sa mga tao sa tibuok kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan. Now duha na ang mga katawhan sa Dios gitukod, iglesia nga gitukod ni Kristo o katong Israel
Now asa man ang side sa PBCM, mao ning among gidala sa gabihion karon. Og niini karon higayon sa atong pagtuon. Kamo nga naglantaw sa Facebook o sa YouTube, kamo nay mag-igo sa among pag-esplikar. Dili pagpamugos, igo lamang kami nagbatbat sa Biblia, diin, duna po'y bahin, nga duna gi pagpangalagad, diya dapit sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo daan na, gisgutan. Bisan pa si Juan Bautista nagisgot niya na. Unsay prueba niya na, Brajigi. Ang prueba niya na Brad Makarayo ato lang basaon sa Lucas Kapitulo 3 versikulo 16. Si Juan mitubag kanilang tanan, kaninyo nagabautismo ako sa tubig apan adunay umalabot nga labi pang gamahanan kay kanako. Nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin dili ako takot sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang musunod ni Juan Bautista mao mas Kristo 1:29 ang versikulo 32. Busa kay ang atong Ginoong Kristo man musunod kaniya, klaro nga ang mobautismo sa Santong kalayo mao ang Espiritu Santo. Karon giun sa pagisgot Brad Lloyd ni sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an sa iyang kapanahunan di nangalagad ang mga tinun-an ngadto sa atong Ginoong Kristo. Magadawat sila gawang Brad Makarayo kung makusaran sila sa Espiritu Santo. Ani ang prueba, brasano to nakasulat sa Buhat Kapitulo 1 versikulo 8 no ingon, apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mauon niya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria hangtod sa kinatungyan sa yuta. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw, klaro nga ang Espiritu Santo gisgutan sa atong Ginoong Kristo ang iyang mga tinun-an magadawat og gahom sa diyang kakunsara na sa Espiritu Santo. Ngano nga kana mo'y nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan tungod sa hinungdan unsa nga doon na sila'y dakong buluhaton o misyon. Ug unsay ilang buluhaton o misyon, mao ang unsa? Panambal o ayos mga balatian o ingon man sa pagwali. O sa prueba ni anak Brad Rumi. Atong basahon ang prueba din nakasulat sa Lucas sa iyang Kapitulo 9, versikulo 1 hangtod sa 2. Unya ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang giatagan sila gahom ug pagbulutan sa tanang mga yawa o sa pag-ayo sa mga sakit o iyang gipadto sila aron sa pagwali may tungod sa gingarian sa Dios o sa pangayo sa mga masakiton. Busa, kana ang bulato nila pagwali o pag-ayo sa mga balatian sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Tiaw mo, sa panahon sa mga apostoles, sa ilang buluhaton gani, maghulat pa gani sila kunsaran sa Espiritu Santo. Madawat nila ang gahom, pagmukunsad na ang Espiritu Santo kanila. Ingon ni ana, dako kayo kabililhon o importante labi na sa buluhaton sa mga alagad sa Dios ang Espiritu Santo. Daan na sa panahon pa. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Doon na sila'y misyon. Gitawag na pulog duwa, pawalihon, pagtambal, pero mato pa niya, huwaton ninyo nga mukunsad ang Espiritu Santo. Pag mukunsad ang Espiritu Santo kaninyo, madawat ninyo ang gahom. Sa ato pa dakog kalambigitan o kabililhon ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi, sa atong pagpangalagad, daan pas panahon pa sa mga apostoles. Madawat nila ang gahom alang sa ilang misyon. Pag madawat ni pagmukunsan na ang Espiritu Santo, nga matuman ang gisaad sa atong Ginoong Kristo. Pag abot na stukmang panahon na mikunsad ang Espiritu Santo ngadto kanila, kano sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes kay sila gitawag man sa atong Ginoong Kristo niya padawaton man sila gahom niya, di man to nila madawat ug di pon mukunsad ang Espiritu Santo. Di atong basahon og nadawat bagyo nila ang gahom kay aron makabuhat sila pod sa buluhaton nila pag-ayos mga balatian niadtong unang kapanahonan. Sa dinhi sila sa kalibutan ng mga apostoles, nadawat bagyo nila Brad Lloyd wala. Nadawat yun Brad Makarayo. Ani ang prueba, brasano to nakasulat sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 1 lapos na ngadto sa 4 nag-ingon, ug sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nakagdigom sa usa ka dapit. O sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makasog nga hangin og kini mipuno sa tibuok balay diin dito sila na naglingkod og dihay napakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan sumala sa ipalito kanila sa Espiritu. Ang puntong gikuha lang nato diya mao ni nga nigawas na ang kalayo nga gisgutan ni Juan nga Bautista, bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Si Kristo nagisgot sa Espiritu Santo mukunsad. Nikunsad ang Espiritu Santo, nakita ang daw kalayo nga nagtinagsay sa pagpatong kanila, daw dila nga daw kalayo, dili literal nga kalayo, di pud literal nga dila.
Sa ato nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsa man to? Mao na tong resulta sa buhat 1:8 madawat nila ang gahom pag makunsan ng Espiritu Santo. Pag nikunsan na, napuno sila sa Espiritu Santo. Tuman ang gisulting Kristo. Naidayag na ang gisgutan ni Juan Bautista, bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Kinsa nagbautismo atong Ginoong Kristo. Pero tanawa gani sa pagdawat ng Espiritu Santo naabang presensya sa atong Ginoong Kristo ang iyang material nga lawas, di ba wala? Kay trabaho na sa Dios dili na sa tao. Busa walay maka buot ana nga kit ako'y mo bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Ayaw, kay trabaho na sa Dios. Dili na trabaho sa tao. Gipadayag na mo na ingon nga gibalik-balik. Mo ingon ang uban. Nganong gibalik-balik man ni? Kamo nga nagsudong kanunay sa YouTube ug sa Facebook. Mga spiritual division nganong gibalik-balik man ninyo ang Espiritu Santo sa bautismo sa Espiritu Santo kalayo? Tubag. Tungod kay kami man ang nagpamatuod nga mga alagad sa Espiritu Santo, kami nasayod. Sa unsang paagi, mapanginlabutan ba ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo? Ang tubag dili. Iliteral ba nimong kalayo? Ang tubag dili. Oh. Kay mo gawas man na nga gahom ang madawat. Dabe karon sila nga nga kunsaran ana pag-abot sa Pentecostes na may dakong buluhaton. Ang problema karon mag-awat-awatan, nakabuhat ba kas buluhaton pagpanambal. Mao na resulta na diya na. So ang atoa mauna na mao na nang diya sa buhat 5:12 nga ang mga apostoles diya silang kamot ang Dios nagbuhat og dagkom nga milagro. Ingon ni ana ang nakasulat sa Biblia. Now asa man dapita nga bahin nganong nagpamatuod ang PBCM mo nay giingon kamo nga naminaw karon sa Power Radio pahimutang mo paisling Quranon ay lagi hawa kay amo nang ipadayag kamo nga naglantaw sa Facebook YouTube ayaw na sa ninyo bulagi sa paglantaw tanaawi sa ninyo ang inyong gilantaw di sa Facebook o sa YouTube kay amo nang ipadayag ngano nga nagpamatuod mi sa Espiritu Santo nadawat ng Espiritu Santo sa adlas Pentecostes pero ngano nagpamatuod mi sa Espiritu Santo tungod kay nasayod mi nga katong Espiritu Santo nga ilang nadawatan usa sa mga apostoles ni Kristo nga si Apostol Pablo nag-explicar nga katong ilang nadawatan nga Espiritu Santo ni atong adlas Pentecostes dili pa to hingpit nga pagdawat unsay prueba ni ana Bradjigi Ato lang basahon sa ikaduhang mga taga-Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa ato pa patinga ra dayto siya Brad Makarayo og kung ato puning basahon sa laing translation Brad Makarayo sa the book sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put his brand upon us, his mark of ownership, and given us his Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to him, and as the first installment of all that he is going to give us. Siya nagpatik sa iyang marka dinhi kanato marka sa iyang pagpanag-iya ug naghatag kanato sa iyang Espiritu Santo dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga maoy pagpasalig nga sakop kita niya ug mga pasiuna lamang kini sa iyang mga igahatag kanato. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan partial o patinga busa dili pa to hingpit hain maning hingpit nga pagdawat dinhi mi nagpamatuod mao ni ang among gipamatud-an kung doon na may mga kapanahonan manginahanglan ta og manginahanglan ta sa panabang sa Dios dakog kalambigitan ng Espiritu Santo kining naa kining giingon nga hingpit mao na ning gikayusahan sa amahan ug sa anak nga nagkahiusa sila sa Espiritu Santo unsay prueba ni ana Brad Jisrael Nang pruiba na Brad Makarayo tong basahon dres nakasulat sa Mateo kapitulo 6 sa yang footnote sa ang Biblia nga atong basahon ang Biblia sa Kristohanong katilingban gingon dire buot mohatag ang amahan sa iyang kabalaan ug kalipay sa iyang mga anak buot siya nga mubugkos kanato sa iyang ngalan aron mahiusa taniya sama nga ang amahan ug ang anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balang kasulatan nagkahiusa ang amahan ug ang anak diha sa Espiritu Santo. Hain sila nagkahiusa aron ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan. Aron nga ang tao matudloan sa Espiritu Santo. Aron ang tao mapahinumduman sa Espiritu Santo sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Gipadala ang ama ang Espiritu Santo sa amahan nga nagkahiusa sila sa anak ug ang anak mao ay nagpahibalo nga ang Espiritu Santo kapuli niya dinhi sa kalibutan. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano ang prueba Brad Makarayo? Basahan to ang pulong sa Dios nga translation sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 lang po sa 26 nag-ingon kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaniyo samtang kauban pa ninyo ako apan kung magagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo maong ipadala sa amahan puli kanako siya ang magatudlo kaninyo sa tanan mga butang
ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa, ang Espiritu Santo di ay gipadala sa atong Ginoong gipadala sa Amahan, gisulti sa atong Hesukristo puli kaniya, ug ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang og mapahinumdom sa gisulti sa atong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ang Espiritu Santo gipadala sa Amahan, nagkayusa sila sa anak, nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan para ang mga katawhan matudloan sa Espiritu Santo og mapahinumduman sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Kinsa sila? Mao ang gilatid na daan sa Biblia. Panahon pa sa mga apostoles gisulat na daan. Sa kunsay gisulat nila, gisulat kana para sa kaliwatang palaabuton, naa sa kasulat sa Roma 15:4 og naa sa balaang kasulatan nga dunagi mga alagad ang Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Israel? Na ang puriba na Brad Makarayo atong basahon dis nakasulat sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 gingon, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato, aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat ug kalagdaan. Kung asa kita Brad Makarayo ipag-alagad sa bagong kinabuhi diha sa espiritu, kung ato ning basahon sa maura gyapon nga sitas, Kaya ang gibasa mo sa King James Version man. oh, atong nang basahon diri sa ang pulong sa Dios Brad Makarayo sa maura gyapon nga sitas, giingon kana sa pagpahayag Brad Makarayo. Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, Nakasulat sa balaang kasulatan, diha ta magbag-o sa pag-alagad sa pagkinabuhi sa Espiritu Santo. Mauna po ng kahiusahan sa pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. Kinsay nagsultis Efeso 1 bersikulo 9 ug 10. Si Apostol Pablo, ug wala na i-explicar nga Apostol Pablo, o dili ta mahibaw-an nga ang kahiusahan sa tanang mga butang tuwas atong Hesukristo. Gumikan kay stand na mo naa sa dapit sa Espiritu Santo, among katungod, amo ng buluhaton ang pagpahibalo nga dunagay pagpangalaga diya sa Espiritu Santo og kana dili kay amo lang nga kana dunamay gibuhat namo nga pagpahibalo nga kami ra kundili gisulat na daan sa mga apostoles. Busa ang kayusahan sa pagpangalaga diya na sa Espiritu Santo. Kung unsay tumong huwaton nato sa unahan ug ang Espiritu Santo dunabay ihatag nga katubsanan. Magkinaunsa ang dagan sa kalibutan. Gisusi lang nato nga ang Amahan nagkayusa ug ang anak aron ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan aron ang tawo makapangalagad diha sa Espiritu Santo ug ang mga alagad sa Espiritu Santo diha na mga mungoy o pagampo pon sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Rumi? Ang prueba rin na Brad Makarayo atong basahon din sila kasulat sa Judas sa iyang kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuhan pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa diha na di ay magampo ang tao sa Espiritu Santo, mag-alagad diha sa Espiritu Santo. Na ay mga alagad ang Espiritu Santo. Si Hioba na ay mga alagad, si Kristo doon ay mga alagad. Doon na po'y mga alagad ang Espiritu Santo. Tulo na nga kugna nga mga alagad. Mga alagad ni Hioba nga mao tong makatawang Israel, mga alagad sa atong Hesukristo nga mao tong katawhan iyang gitukod, iglesia, o kanang nakasulat sa Biblia nga doon ay mga alagad sa Espiritu Santo. Diha ming dapitan nagpamatuod. Unya, nining panahon na karon, makatarunganon ba ang mga apostoles nga dito nangalagad sa atong Hesukristo? O makatarunganon nga naman, wala man sila matao sa panahon sa Israel. Wala man sila kasapon. So, kita sab karon kay wala man hinuktokis makadaghan sa stand na mo nas dapit sa Espiritu Santo, wala may ingon nga na late miss timing. Kay niatan ining panahon na karon. Kung kita pa nang litan, tuata dito maapil ta sa buluaton sa mga apostoles unya wala tay labot mo nang giingon atong tan-awon ug asa gyud ang para nato ron nga haom kaayo sa atong kapanahonan din asa mga lagad nga makabaton tag kasiguruhan magkinaunsa ang dagan sa kalibutan. Mao bitaw nga gipadadaan tag Espiritu Santo sa kalibutan nga gikusahan sa Amahan ug sa Anak para matudluan ta, para nga makapangalagad ta diya sa Espiritu Santo, para makaampo ta diya sa Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo pag ipadala na, mutudlo sa tanang butang ug mopahinumdom sa gisultis atong Ginoong Kristo. Usa sa gisultis atong Ginoong Kristo makapanlimbaut sa balhibo. Unsay gilitok sa atong Ginoong Kristo, dako kayong kasakitan, dili kay basta-basta lang. Unsay prueba ni anak Bradjigi? Ato naman sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Busa, dunay dakong kasakitan. Mao bitaw na mo yun. Nganong gabalik-balikon man
ang bahin sa Espiritu Santo og kana nga topic tubag. Para nga wala mi tulubagon, magkinaunsa ang dagan sa kalibutan, kanunay na namo nang gidala sa ere. Gipahibalo na namo na og unsay katubsanan, asa ang kaluwasan, asa talukaton sa Dios. Asa tadapita nga naa ta diya nga mga lagad nga haumta nga kita sa atong pangamuyo tubagon ta sa Dios nga nagkahiusa ang amahan ug ang anak. Ha? Mabitaw na niingon ang atong Ginoong Kristo, basahon ko sa nga naas na kasulat sa balang kasulatan kay pabor na ko ang Biblia. Kining naas na kasulat sa kapitulo ang atong mabasa nga kapitulo 14 bersikulo 20, kapitulo 13 bersikulo 20, sa pagkatinood magaingon ako kaninyo nga magadawat kang bisan kinsa nga akong igapadala magadawat kanako ug ang nagadawat kaniya nagadawat kanako kanako nga mao ang kaniya nga nagpadala kanako. Kung gidawat nato ang gipadala ni Kristo, gidawat po nato si Kristo. O gidawat nato si Kristo ang gipadala, gidawat po nato ang nagpadala ni Kristo. O tulo, ang nagpadala ni Kristo ang amahan. O niya sa 1:3:16. O niya ang gipadala nga gisulti sa ato si Kristo ipadala sa amahan puli kaniya sa kalibutan Espiritu Santo. Pagdawaton dai nimo ang Espiritu Santo, gidawat nimo si Kristo. Pag gidawat nimo ang Espiritu Santo o si Kristo, gidawat nimo ang amahan. So ingon ana ang sistema. Busa parang wala may tulubagon inig abot sa panahon magkinaunsa man mo abot man ang dakong kasakitan amo nang gisulti ninyo ang tanan. Moingon ta karon nahibalo day mo mga ministros PBCM unsay kasulbaran anang dakong kasakitan. Ngano man naas na kasulat sa Biblia magkinaunsa man moabot man ang dakong kasakitan paningkamote lang yon nga anaa ka sa timbre o patik sa Espiritu Santo aron maapil ka sa katubsanan o sa kaluwasan nga ihatag sa Dios. Unsay prueba ni anak Brad Jisrael. Basta ang kaluwasan mo abot ang dakong kasakitan, manginahanglan ka magpagtubos o pagluwas, paningkamuti nga naa ka sa timbre sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni anak Brad Jisrael. Nang prueba na Brad Makaraya tong basahon dres nakasulat sa Episo kapitulo 4 bersikulo 30 gingon, ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Kung unsa kining timbre Brad Makarayo o sa pagtubos, kung ato na yung basahon sa mga ang pagtubos Brad Makarayo mao na ning pagluwas Brad Makarayo. Ni atong basahon gingon, ug ayaw ninyo pagsubang Espiritu Santo sa Dios kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo ilhanan nga kamo iya na ug garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa na si Hioba dunay pagtubos sa iyang katawhang Israel. Si Kristo dunay pagtubos sa iyang mga tinunan o sa mga katawang tibok kalibutan. Ang Espiritu Santo po duna. Gitimbrihan ka o gipatikan ka alang sa adlaw nga tubson o luwason ka sa Dios. Kanusa? Muabot man ang dakong kasakitan. Nga giingon sa atong Ginoong Kristo wa pa may tabo sa tibuok kalibutan kinahanglan nga naa ka nangalagad sa Espiritu Santo ug nagdala ka sa timbre sa Espiritu Santo. Pag wala kamo na lay magunahon na ana. Mo nay nakasulat sa balang kasulatan unsaon nga mao manay gilatid sa Biblia. Mo nang gibalik-balik na mo sa ere. Pulaan man mo sa pagpaminaw ani ibalik-balik na mo sa ere para pag-abot sa panahon sama ni Noe wala na mo ikapaningil sa mga ministro sa PBCM kay amo nang gihuwad diha kaninyo ang tanan. Gibalik-balik na muna kanunay sa ere. Ingon ana nga sistema. Busa sa unsang paagi nga ang tao matimbrihan sa Espiritu Santo pinaagi sa maayong balita. Ug sa unsang paagi nga matimbrihan ka pinaagis maayong balita pag mutuo ka, napatikan ka o natimbrihan ka sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Rome. Ang prueba niya na Brad Makarayo atong basahon karon din sa Episo sa iyang kapitulo 1 bersikulo 13. Pinagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa maayong pulong sa maayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo og sa nagpanuo na kamo kaniya katimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa, mao na nga maayong balita alang sa kaluwasan. Pag mutuo ta, matimbrihan ta, nga ang gitimbre maong gisaad nga Espiritu Santo alang sa pagtubos ug sa kaluwasan. Magkinaunsa man ang kalibutan. Muabot man ang dakong kasakitan nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo sa Mateo 24:21 ug diya sa Mateo 5:18 walay pagasayloan sa kasuguan bisan sa kakulit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman mosugot tag sa dili moatubang kita ni ana. Pag-abot ana paningkamuti lang nga nangalagad ta sa Espiritu Santo. Nga may Dios tang gialagaran. Basta kita karon naan ang bahin kanato karon
sa pagpangalagad sa gikayusahan nga gipadala sa amahan dinhi sa kalibutan nga mao ang Espiritu Santo nga gipadala sa amahan og sa anak diri sa kalibutan. Puli sa atong Kristo nga mao ang Espiritu Santo. Unsang matangas maayong balita nga pinaagi ni ng matangas maayong balita, matimbrihan ka, walay lain. Maayong balita sa Espiritu Santo unsay prueba ni ana Brad Lloyd. Ano yung prueba, Brad Macarayo? Atong basahon nakasulat sa unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 12, ni ingon, ug kanila gipadaya nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo nga nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang niini ang manulunda nga andoy sa pagsudong. Saway ko kaulo, Brad Macarayo, kita ang katumanan mga ministro sa PBCM nga nagwali sa Espiritu Santo, Brad Macarayo. Kana mao ang tinuod busa ang ilhanan sa mga tao nga nangalagad sa Espiritu Santo magwali sa Espiritu Santo nga ilang gialagaran ug diha po sila nagampo. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan ang ilang pagtuaw ug pangamuyo sa mga tao nga nangalagad sa Espiritu Santo. Mag-abot man ang dakong kasakitan, nasa mga kamot sa Espiritu Santo, nasa Espiritu Santo ang kasiguruhan sa tao. Nara nagmutuo mo og sa dili, bala og hilasan mo, balag man limbawt inyong balhibo, unsaon kami walay ko kaulaw. Kung inyong balhibo ng limbawt og kamo ikaulaw man na nga kana nga doktrina o kana idoktrina para kanamo walay ko kaulaw para kanamo kay mao gina ang tinuod. Dili po ta makaingon nga mao ni siya nga sistema karon na kini amo dili tinuod kay kami man pod nga mga niadire moingon man pod may kami tinuod. Unya panalitan kato mga namembro moingon mo sa dawaton tani pagtulon ang PBC magpasakop ta kay mao man ni tinuod. Iyon ana siya puro ang kato mga katauhan nga mga naa sa nagkailang baruganan sa ilang pagtuo tinuod na wala pay makapataas kamot nga makaprove ka karon nga ikaw tinuod na. Ingon anak nga sistema, muabot patas finishing line, diha na unya ta makasiguro. Pag abot niya ng dakong kasakitan, diha na nato masulay, tinuod bang baruganan ta o dili. Ingon anak nga sistema, busa sa usag-usag karon nga nagpadulong pata diha, maning kamot lang ta sa atong pagpangalagad sa pagpalambo sa atong baruganan. Basta gibuhat namo sa mga ministros PBCM ang pagpalambo sa baruganan. Og sa pagpasabot sa mga tao, na sa tao, mutuo silang sa dili na ipamugos ang pagpasabot ug ang kaluwasan nga nasa mga kamot sa Dios. Ingon ni ana nga sistema. Sa mas panahon ni Noe, sinuwira og iyang pamilya mo ay naluwas. Ngano wa man mutuo ang uban bisan sa pagwali ni Noe. Giwali na mo na niadtong miaging Domingo ang kasaysayan panahon sa lunop. Ingon ana nga sistema. Bisag lang taon ninyo sa Facebook ato o sa YouTube atong previous namo nga wali nga gisundan aning Domingo ha karon. Gipadayag na namo giun sa pagpaningkamot sa pagwali ni Noe aron ang mga tao mapahibalo niya bahin sa dagan sa kalibutan. Busa moingon ta karon kung kahingpita na unsa poy purpose nganong naa ang PBCM ang tubag daghag purpose. Purpose pagsangyaw sa maayong balita unsa pa pagtabang sa mga dunay balatyan unsay prueba ni ana Brad Jige. Una, Brad Macarayo, ang purpose ni Master nga nung itukod ang kaning pagtulunan, Brad Macarayo. Una nga ang pangalan sa mong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Nga ditukod ni Master atong tuig Tungtuig 1967 na rehistro 1971. Oh, sige. Ikaduha, nga ang mga katuyan sa pagtukod ni kapunungan mo ang pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot, pagupay ug pagkunod sa tawanong kasakit, paghatag ug pagtambal medical or dental ngadto sa mga nagkinahanglan ug sa masakiton. Busa sa nakasulat diya sa baylo sa gilatid na Registro Security Services Commission under sa numero 45013 mao na nga diya ga bulaton nga pag-ayo sa mga balatian. Ug ang Espiritu Santo mao ni nga daghan na ang mga nangatabangan sa PBCM. Mao bitong uban daghan nga nangamembro sa PBCM. Tungod kay dunay nangamembro pinaagi sa pagwali ug namembro pinaagi sa pagtabang sa mga balatian. Ginamit ang gitudlo ni Master nga among buluhaton. Kung unsa na kami ray na sayod ingon ana nga sistema nga mga tao ni Master nga niya sa PBCM. Ug ang Espiritu Santo gipadala na dinhi sa kalibutan kay magkinaunsa man ang dakong kasakitan ang kalibutan makabaton og manluluwas nga gipadala sa amahan puli sa atong Ginoong Kristo og lain na pong manluluwas nga dili si Jehova og dili pud si Kristo. Litra por litra ba Brad Lloyd mabasa nga ang Espiritu Santo manluluwas nga gipadala laing manluluwas gipadala diri sa kalibutan. Litra por litra yun, Brad Macarayo. Ano yung prubahan na to sa nakasulat sa atong kabasahon ang The Passion Translation. Pero idritso na to sa Cebuano, Brad, nga Lloyd. Oh, dito na to. Ang paghigugma kan sa John chapter 14 verse 15 to 17 niingon,
ang paghigugma kanako maghatag kaninimo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako mangayo sa amahan og siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas nga mao ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Bisag di lang ta kutob, litra por litra nabasa ni Brad Lloyd nga ang Espiritu Santo laing manluluwas nga gipadala sa amahan dinhi sa kalibutan aron ang tao makabatog kaluwasan, makapangalagad ka, mag-abot ang dakong kasakitan, nakapangalagad ka sa Espiritu Santo, ang gialagaran nimong Espiritu Santo mao ang gipadala sa amahan nga laing manluluwas. Kay para nga inig-abot sa dakong kasakitan, naana ang Espiritu Santo nga andam sa pagluwas kanimo. Andam sa pagsagop kanimo. Paningkamutan lang nimo nga nangalagad ka sa Espiritu Santo. Tulo lang na record sa Biblia, Mateo 28:19. Ang ngalan sa amahan, Isaias 4, versikulo 8, Isaias 42:8, Hiyuba. Ang titulo, Salmo 18:2, bato. Og ang ngalan sa anak, mao ang Hesukristo, Roma 1:4, ang titulo, Efeso 2:20, bato sa pamagang. Duha na, bato nga si Yuba, batos pamagang nga si Kristo mong amahan, si Yuba amahan, si Kristo anak, batos pamagang. Karon pag-ingon og sa Espiritu Santo, sa ngalan sa Espiritu Santo, des Mateo 28:19, mao na ang tawo matubang paglaing bato, dili bato nga mo si Yuba, dili batos pamagang si Kristo, kundi bato na pong puti, di nakasulat na pud ang bag-ong ngalan unsay prueba ni ana Brad Rome. Ang prueba na Brad Macrayo kini atong basahon karon ang nakasulat sa pinadayag sa kapitulo 2, bersikulo 17. Ang adunay dulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu. Diha sa mga iglesia ang magamadaogon pagatagan ko sa mana nga tinaguan o pagatagan ko siyag usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas lamang kaniya nga mao'y magadawat niini. Busa sa katumanan sa batong puti, titulo sa Espiritu Santo, tulo, batos nga mo siyuba, batos pamagang nga mo Kristo, batong puti, referado gina sa Espiritu Santo. Pag ingon bag-ong ngalan, ay katumanan ana, way ko kaulaw, Divine Master Tomas de Unio Sr. Mo nang makita diha sa screen nga nasa among loyo, hulagway sa magtutudlo, nga among gila, way ko kaulaw, Divine Master Tomas de Unio Sr. Mauna ang gituhan na mo, nga mo'y katumanan sa bag-ong ngalan nga nakasulat sa tagna sa Pinadayag 2:17. Sukad sa pagtukod sa PBCM hangtod karon daghan na ang nisupak pero kami nagpadayon sa pagpamatuod niya na sa tagna sa Pinadayag 2:17. Walay ko kaulaw, mutuo man ta sa tawag sa dili do na tay freedom sa pagtuo. Para kanamo kagawasan sa pagtuog pag-ila. Divine Master Tomas Senior nga mong gila nga Dios nga Espiritu Santo nga gipadala sa Dios Amahan o kiyasahan sa atong Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan. Ingon ana ang sistema, magkinaunsa man ang dakong kasakitan, dakong kalambigitan, ang pagpangalagad sa Espiritu Santo isa marayas na nato ang tanan. Tungod kay sa Pinadayag 2 sa Isaias 24 versikulo 3 kama 6 nga ang kalibutan kanang dakong kasakitan mauna ng paghimo sa kalibutan nga walay sulod. Nagitagna ni propeta Isaias nga ang tunglo may musunog sa yuta. O ikapilang tunglom sunog sa yuta, bugna 11:14, mao na ikatulong tunglo. O unsa ang ikatulong tunglom sunog sa yuta, Isaias 42:25, mao kana ang gitawag kusog sa gubat. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan paningkamuti lang nga naata nangalagad sa Espiritu Santo matudloan ka kay usa sa itudlo sa Espiritu Santo alang sa kalingkawasan sa katulong gubat sa kalibutan. Efeso 6:17 sa ang pulong sa Dios sa Job 5:20 ang ikagarantiya niya na mao nga luwason ta magkaguto man, magkagubat man, kamatay man, luwason ta pinaagi sa kagahom sa pulong sa Dios nga gipakasamag espada nga ang mutudlo niya nagmuhatag mao ang Espiritu Santo. Busa sa side sa PBCM kami nangalagad sa Espiritu Santo, gipadayag namo na kanunay kay para sa dili pa moabot ang dakong kasakitan nga mo'y katulong gubat sa kalibutan, paningkamuti lamang nga naa ka nangalagad sa Espiritu Santo og nagkahiusa na ta sa pag-alaga diri sa Espiritu Santo. Busa kamo nga naminaw sa among programa sa Power Radio o naglantaw sa among programa sa YouTube ug sa Facebook, hinuktoki sa makadagan ug timbang-timbanga kanunay. Among panghinauton nga ang panalangin ni Master mag-uban kaninyo sa tagsa-tagsa niyo kamong huna-huna ug sa kasing-kasing aron sa ingon ni ana makahukom kamo nga magpasakop sa pagtulon ang PBC aron sa ingon ni ana magkahiusa ta sa pagpangalagad sa Espiritu Santo sa dili pa moabot ang dakong kasakitan nga may katulong gubat sa kalibutan. Wala naman kami oras sa ngalan na lang sa bala magtutudlo Divine Master Tomas Senior ug sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini nga ngalagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kaniusab si Brother Lloyd Badera. Ito sab si Brady Romira Macamos. Kaya sab si Brother Jisrael Makaray kumingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong paminaw mayang gabi kanatong tanan.